Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Unlan sa kong bukton, be. Oh. May bagting lagi na mo cellphone. Ambot lang. Ako'y tanaw bikin sa nang nanawag. Kagabi na aron, may nanawag pag mo. Ako'y tanaw love kinsa nanawag. Oh, tanawa. Bitaw, ikaw li tanaw. Abi pa lang nimo ako'y salig. May katungod masab ka mo tanaw. Imo man ka akong asawa. Dako ang akong pagsalig nimo. Oh, uy hala. Nani undang na hinuog panawag. Tingali gipul anong pinaabot. Kisa may nanawag nimo. Uy, nganong nagkapanawag man gihapon siya? Nga ako naman siyang giblak. Kinsa? Si Jack. Wa gyud niya to baka. Iagod ka ang nabasa nga kusuwat. Pero nganong wa mo ko niya to baga? Hinoon, mahimong iyang nabasa. Pero wa gyud siya mo tuo nga siya gyud mo gipitik sa kong kasing-kasing. Pida. Wa namin hinuol ko magduka. Mo'y damnal ko. Mahibong gyud siya nga nung makakita gyapon ko siyang account bisag iya kong giblock. Ito na mo ko'y mga papaagi. Huwag makontak na gyud nako siya. Ingon gyud ni Ana ang tinud-anay nga mahigugma. Mangita gid sa tanang paagi aron ako lang siya makontak. Pero wa gid ko niya to pagka. Wa gyud. Sige day gyapon samok si Jack nimo. Manawag sa akong cellphone. O aron dili na siya makatawag na ako. Akong giblak. Pero ambot nga nung nakakontak gihapon siya na ako. Makamaog yung mo maniobra basta may motibo. Pero ayaw lang hilabti ang ilang kumpanya. Ang iya na lang amahan mo yun ako na. Lagot ba sagay ko si amahan? Oh, nga naman. Di man sa makabadlo si anak. Nagtuo sab de kag tuhuan ni Jack ang iyang aman. Kani adto pa man na, di ba? Oh, hinoon. Mauli kina. Pasag din na lang na si Jack. Dili bitaw gid siya makabuwag na tong duha. Wa sab ko'y gusto atong tawanan no. Kanang bastos. Pero kon nahigugma pa ka? Dili gihapon. O si dili gyapon? Di gihapon ko mahigugma niya. Kani naman ka nga maoy akong nainlaban pag-ayo. Tinood? Di ka matuo? Kahumot ba sa kong asawa, eh. Wa mo ka matuo na ako. Mituo lagi. Patawag na ta. Kapoy ko sa biyahe. Jack, unsa man ning gibutang ni mos likod sa auto? Sus. Ano ang pangutan na gud pa? Ay, wa ko makasabot, ay. Ako nang giabangan gikan sa namaligyag taho. Ako sing gibayran. Ay, Wala. Gibayran ako siya kung pila may mahalin niya kung mahurot ang taho. ngano lagi na? Ano nalalagi sige pangutana? Natubag na nako imong pangutana? Jack, doon na biya ko gipanalipdan, ha? Ang atong kumpanya. Pa, nahibaw ko. Ya, unsa man sa ning imong gisulob? Ako'y manindag taho. Unsa? Teka na sa imong pangutana, eh. Dili maunsa nga tong kompanya ning akong buhaton. Gusto ko lang makita ang akong kalipay. Nagkasabot ko sa mong gibati, Jack.
Pero dili pagid unta karon panahon aron ang kunon mo ang imong kalipay. Dili pagyud, Jack. Ani ko din iibilin ang auto sa gasoline station. Buang nga. Kuhaan ko ang gibutangan sa taho, Unya, isabit ko sa kong abaga. Kung dool na ko sila, Nubi, anha pa ko mo singgit og taho! Kadiyot ni. Tanawang ko na sa side mirror kung angayan ba kong mahimong tindero sa taho. O, ikaw ba kini? Skang gwapuhan ako. Skang! Gwapuhan ako aron mamahimong tindirog taho. Pero, tungod lang sa kukma. Ako ning buhaton. Tuan na si Alma. Tuan na, ma. Unya, wa manawag si Ronel gabi eh. Dihay na nawag. Gikuyawan gani ko. Nakatawag man si Jack na ako nga ako manunta siyang giblak. Unsa? Taho! Uy, may nanidag taho. Tawag ka, ma. Mupalit ko. Taho! Taho! Mayutag mo gawa si Nubi. Gimingaw na kay Kunia. Taho! Nubi, hapit talaga na ako isinggit ang imungan aron mugawas ka sa inyo. Pero, si Nubi, migawas ka siya. Mupalit tingaling tao. Ma, ambilan tong tasa kay maoy akong pasudlan sa taho. Tingalig malimot ka sa imong fresh milk, ha? Dili, uy. Ako nalay ko, ha. Ay, ako na. Kadiyot lang, ha? Ako na kuha. Uy, di ay. Ayaw pagkanaog, ha? Ha? Nga naman, ma? Ayaw pagpalit niya ng taho. Si Jack na! Unsa? Ay, kinakahinomdom ko. Gisultihan da akong tsokoy. Nga sa dihang nakita sila si Jack, gipangutan na siya kung nahatag ba kuno niya ang suwat. Unya, misugyot si Tsokoy nga aron makaduol siya nimo. Magpa-disguise siya. Magtakuban nga tindiro kuno siya taho. Unsa? Bawa na. Lilia sa taas kung si Jack bagyod nang nanindag taho. Sige, ma. Dili na ko magawas. Sinubi, gawas na ginunta siya, pero midalig balik sa agi. Nagdaster na siya, pero maklaro ko gid ang iyang kagwapa. Taho! Lakaw na lang, Jack. Ah. Nabuking ka na. Unsa? Hapit gud nimo mailad si Nobe. Pero dili ko nimo mailad oy. Tabon-tabon pas naong nakailakay ko sa imong bayhon. Nang taling. Kung unsa may akong sa nga nahimo diha nimo, pasaylo ataw ko. Gusto ko lang ikasulti si Nubi. Ni si Alma. Bisa kinsa pa'y niya. Di ko mahadlok. Gugmang matuod ang gibati ko alang kang Nubi. Ay, uwahi kang miabot sa kinabuhi sa akong anak, Jack. Maluoy taon ka, ayan nalag sa muka pa si Nobe. Pero nang, gihigugma ko siya. Maalaot lang ang inyong kumpanya kung mamugos ka. Embarguhon gyud ni Alma ang inyong kumpanya kung dili mo hatagan og kalinaw si Nobe. Sige na, Jack. Pangita na lang og laing babae nga makalipay nimo, ha? Ayaw lang taon si Nobe dong. Nang, musugot ka lang nga. Magpuyo si Nubi nga way kalinaw. Malinawon ang ilang pagpuyo ni Alma. Babay si Alma nang. Unsay kalipay nga mahatag ni Alma kang Nubi? Malipayon na silang duha, oy. Nubi! Oy. Nubi! Shh. Hatagi ko higayon nga magkasulti ta. Maluoy ka na ko. Uy. Magsulti ta, Nubi! Uy. Ay, taong pagsinggit-singgit Sige na niya. lang, Uy, sige na. sige Di na. ayaw na ni, ma. Oh. Nobe. Yes.
Dili ko niya hunungan sa pagsamok, ma. Kinahanglan nga masayod na siya sa matuod. Nga nung na siya paglaom nako. Ay, sige, ikaw ko'y mahibaw. Pero ay pagkanaog sa silong, ha? Ayaw gyud. Unsay kamatuoran ang giingon mo, Nobi? Mabdos ko, Jack. Unsa? Sunod buwan, mahimo nang maklaro ang akong tiyan. Nobi, imo lang kong gibugnaw. Anong mababdos ka man nga? Usa man katumboy si Alma? Tinuod lagi nga mabdos ko. Di ko mo to. Wa ko'y mahimo kung dili ka matuo. Dili na ko deserving sa imong gugma, Jack. Tungod ding akon kahimtang mahimong mupilit na lang gyud ko sa pagpakig-live-in ni Alma. Nobi, sa ako nang ikaingon mo, dili ko mo to. Tuhoy ko. Gugbang matuod ang gibati ko diyan mo. Amin mo, nagmahay kong dako. Ganong nakahimo ko sa pagpasakit ni mo. I love you, Nobi. Og tungod di mo, naningkamot kog maayo nga mapaparog kog balik ang among kumpanya. Hapit na matuban ang akong panganday. Ako mismo may nangitag mga bag-ong investors aron mabayran na mo ang among utang nilang Alma. Tuhoy ko. Ikaw may gihimo kong inspirasyon aron mabangon ko ang among kumpanya, Nobi. Pasaylo ako, Jack. Wa ko mahigugma nimo. O dili mahitabong higugmaon ko ikaw. Kay ako na kinigitagana kang Alma. Lakaw na, Jack, utang buot. Dili ko gusto nga makita ka sa sinuhulan ni Alma. Nobi. Lakaw na, Jack. Jack! Sagdi ko ba? Ay, unsa naman sa inihita, buhay nga nung miinom ka man. Nag-uol ko pa sa kong nasayran. Ha? Nag-uol ko. Sobra ang kasakit sa kong kasing-kasing. Sa kamaturan nga giyag-yag ninubin ako. Ay, unsa ba'y kamatuuran ba? Mabdo si Nobi. Unsa? Mabdo siya. Pero, kitsa may nakapamabdos niya. Nga di man makapamabdos ang usa ka tomboy. Nagpamatuod lang yun na. Nga di yun pad ninyong duha ni Nubi nga magkadayon mo. Di ba kumuangkon sa akong kaparutan pa? Ay, Jack. Kung tinuod nga mabdos si Nobi, gusto kong masayod kinsay nakapamabdos niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!